Buhi iba, kay wala ka na ko. Unsa pa man pangita nimo sa lalaki di ay? Teo! Teo! Maining kanan. Oh no! Jaraning tawhana oh. Deserve jud layasan oh. Ako nang pultahan pagbundak dahil maguba na. Hilang! Lugaw ko eh! O asa man kamula ka pamahaw sa? Agdahon naman hinon kung pamahaw nga mulayas naman ko. Mulayas! Tipa! Mulayas naman ka! Uy! Tipa! Mulayas naman ka! Mulayas ako eh! Wala ko kasabot nimo! Saan sa mga pardo ka kasabot sa kuwa? Sa tanan! Sa tanan nimong batasan! Saan man day akong batasan di nga maot di ay be? Ha? Una-una ha? Dili ko bisyoso. Oo, mamatad ko usahay, mamuwang ko pero usahay raman. Unya, di ba ko mamaji, wa man ko mag-shit. O di ni na ako buhaton, di ba pagka mausob? Unsa mi dapat akong usbon? Ang gusto nga mausob ka? Kanay mong tiyan! Nausob! Kanang imong kaon! Kung asa ta kaabot, ako na yung mauho kay dako kay kagkaon! Mao na ang rason, nalayasan ka na humoy! Grabe po kagrason, di man kay nabugat, gamay raman kay na. Para nimo, di bugat, pero para naho, ako'y nauho! Ang sus madala raman ko nag-istorya, ayaw na naglayas ba? Storya, di man gani ka mamina, mamingin kung exercise ka! Huwag ka na kung Ayaw sa atin! Ayaw nagiglayas ba, kaya di na ko kaya, mawala ka! Uwi iba, kay wala ka na ko! Unsa pa man pangita nimo sa lalaki di ay? Inside, pangita na ko, guwapo, barat, na ideal na ko. Teo! Teo! Ikaw may ilisa naman tagwapo. Yaan na yung ngitiw. Yaan na yung ko. Wana. Wana yung mamadlong sa kuwag magkaon ko. Thank you, Lord. Kasi nagtuo siguro siya. Magmungkot ko ba o mulaya siya. Kalakilak, lagi ko kanina. Pero drama-drama para ingon nga. Affected ta ba? Ha? Unsay magingon? Ba't pang nakita? Ay, nakalipat ko. Kasagaran di gwapo. Way kwarta di ay. Amo na ingon ako di mo wa. Mangita pa ka gwapo ideal man ni mo wa. Kailan ko na dira kay mamahon na ta. Ay, pamahaw. Tara na, mag-exercise na ta. Ito na lang na ko no. Come na. Di ba ito na ako?